Big dagat guys. Ako ning ikaligo akong anak guys. Akong anak nga buutan guys. Oo. Linaw kay dagat guys oh. Maligo mig dagat. Buntag sa iyo guys tra. Guys muni guys, ilang babala guys. Asan ang bagong daan ng bangka at ditske. Ditske. Oo. Tara, dagat. Ito ang dagat. Ito ang dagat. No? Dari. Ito ta. Ang tawag na pala ay anay. Ito. Ito pa nindot anak. Ari. Ari de. Ari na.